And all my life you have been faithful. Mga binati o minahal kong mga kalugnon. Welcome to my channel, welcome to Ego TV News, ang channel sa Kalambuan diri sa lungsod sa okay guys, today is Friday sa Naikwarta guys. Nga pista ron sa Barangay Dulho, Batolite. Happy Fiesta sa Barangay Dulho, Matalon. Paibalos na lang di ay nga to ang Matalong Boardwalk Road ongoing ang pagtrabaho nini. Pinaspasay ni guys kay hapit nagpista. Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa tungbutan o mga update ng Mayor Eric S. Pahulio. Ato silang tabangan aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalong. Iko pipi tinoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalong. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalong, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalong nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako nang ngayupo og nagahangyo nga atong itry sa pagnegosyo diri sa lungsod sa Matalong. Example guys, na may mga utanon, bugas, mga prutas, utanon, bisag unsa nga mga need sa katawhan, welcome mong tanan diri. Na may daghang isda, welcome mong tanan diri nga mo bagsak og mga produkto diri sa lungsod sa Matalong guys. Sa tinuod guys, dili jud kumpleto ang mga merkado mga nanghinanglan yung tabang ang ako nang ngayupo o nang hangyo nga atong itry sa pagnegosyo diri sa lungsod sa Matalong. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalong. Binati o minahal kong Matalong na today is Friday, May 3, 2024. Katong ganahan mo palit og balot guys, di ata karon. Excuse me po. Data sa Matalong Municipal Plaza. Katong ganahag bulutan diha. Welcome mo tanan diri guys. Niya nga mo palit og balot diri sa Matalong Municipal Plaza. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalong, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalong nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante kung hinaot nga daghang musanong, daghang put-up og negosyo diri sa lungsod sa Matalong karong 2024 guys. Okay, palit na maglulot guys diri sa lungsod sa Matalong, diri sa Matalong Municipal Plaza. Today is Friday, May 3, 2024. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalong. And all my